Kining atong mga higala ba nga mga pastoy sa Seventh-day Adventist, di sila mo mauwaw no nga gitawag og mamakak. Di sila mauwaw nga muhatag og information nga dili mao ay nakasulat og nalatid sa mga ebidensya ilabi na sa gitawag og kasaysayan. Ato aning paminaw ning usa ka pastoy nga naghimo-himo og iyang kaugalingong istorya. Mga higala, ang pinakadako nga religious compromise nga nahitabo sa taliwala sa mga Kristiyano ug mga pagano nahitabo sa panahon ni Constantino nga emperador sa Roma ngadto nga tuig 306 ug 337 AD. Nga giingon nga kini siya ang unang emperador nga na-convert kuno ngadto sa Kristyanismo. Religious compromise sa panahon ni Constantino, baka ta sa tarong nga pangunahuna nga atong isulti nga sa panahon ni Constantino na ay gitawag og religious compromise nga sa ilang panahon majority ang ilahang gitawag og religion nga mga pagano kung i-compare sa number sa gitawag og mga Kristiyanos. Dili pwede nga ang mo-compromise ang dako padulong dito sa gamay. Posible pa nga ang gamay mo ay mo-compromise dito sa gitawag og dako. And secondly, ang mga pagano manggod wala manggod sila official day of worship. Ngano man kay ang daily nila nga kinabuhi or ang matag-adlaw nila ilan ang gina-offer sa ilang gitawag og mga Dios mo bitaw every name sa ilahang gitawag og mga adlaw na ay mga pangalan sa ilahang gitawag og mga Diyos. So regardless, Sunday, Saturday ba na, Friday, basta as long as adlaw na, nga diin magsimba sila sa ilahang gitawag og giilang nga mga Diyos, gina-consider nila na as holiday or holiday. Unlike sa gitawag og mga Kristiyano nga ang Domingo mao gina ang official gyud nga day of worship para didto kang Ginoong Jesucristo. So asa mo nagkuha na nga tawag in kasaysayan nga na ay religious compromise sa panahon ni Constantino. Inyora ng tawag in damgo, in imagination ba kumbaga. Sa iyang panahon adunay problema ang iyang imperyo. Number 1, pag-alsa sa mga Hudiyo. Ikaduha, ang mga Kristiyano ug mga Hudiyo nagsimba sa samang adlaw Sabado. Ug ikatulo, ang Domingo giila sa mga paganong sagrado. Another story na pod ni Pastoy. Ambot og nagbasa ba gid ni sila og kasaysayan? Ako duda ko, instead of magbasa ning mga tawhana o kanibitang mga legit information, kaning mga tama ang information nga nalatid sa mga kasaysayan nga mga libro, basi ang gibasa nila comics. Nga naman kay ang Jewish Revolution, pinakakatapusang Jewish Revolution before Constantine, kadtong nahitabo ni adtong 132 to 135 katong Bar-Kokhba's revolt. Na ay nahitabo nga another tawag ining revolution sa mga Hudyo against sa mga Romano 350 na pataas sa panahon ni Gallus. So asa kaniya gikuha nga sa panahon ni Constantino or asa gikuha niya nga information nga sa panahon ni Emperor Constantino na ay gitawag og revolution ang mga Hudyo against sa mga Romano? Another na pud nga imagination. Number 2, ingon pa nila nga ang mga Kristiyano daw kuno, ingon pa niining maong pastoy, ang mga Kristiyano daw kuno, nagasimba daw kang Kristo adlaw gitawag og Sabado. But na pud datoy. Ngano man kinaan ang declaration daan, naa ang information daan ang usa sa mga obispo sa Antioquia ni adtong 106-107 nga si Saint Ignatius Bishop of Antioch. Nagihatagan niya og pagmando ang mga Kristiyano at that time. Early Christians pa na sa first century, first, second century pa na. Gitagaan og mando nga ang mga Kristiyano muhunong na sa pagpahulay sa adlaw ipapahulay nga naman tug kay dili sila mga Hudyo. Ang adlaw ipapahulay mauna ang adlaw nga igsisimba alang sa mga Hudyo nga ang religion Judaism. Ang adlaw nga igsisimba sa mga Kristiyano Domingo dili Sabado. Asa man ninyo na tawag anang gipangahoy ng inyong information concerning sa pagsimba sa gitawag og kining mga Kristiyano kani adlaw Sabado? Asa man gipangahoy na? Wala di ta makabasa sa kasaysayan ni anang inyong gitawag o gipangyawit. Number 3, yes, ang tanang adlaw sa mga pagano kani at giniilan nila na nga tawag ining balaan kay everyday ilahan ang gina-offer sa ilahang gitawag og mga Diyos. Dili lang kay Sunday. Even ang Saturday, mo bitaw nga ang word na Saturday gikan sa Latin word nga Dies Saturni. Buti pasabot adlaw ni Saturno. Hindi lang kay kana. Tanang mga adlaw from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, na ano yung mga pangalan. Para ilahang tawag ining gina-offer dito or ginahalad dito sa ilang mga Diyos isip ilahang gitawag og pagsimba para na sa mga pagano.
Wala labot nila ang gitawag og mga Kristiyano. Nga naman, kay ang first day of the week, or kining gitawag og kining Solis Deis, sa gitawag og mga pagano, sa mga Kristiyano, Deis Dominicana. Buti pasabot, the Lord's Day. Muna ang tawag sa gitawag og mga Kristiyano at that time, sa panahon ni Emperor Constantino. Dili kita magpataka lagi, kay maulawan ta. Kung pataka og tawag inang yawit nga wala gisulat or gilatid sa gitawag og kasaysayan. Kung saon man niya paghiusa sa iyang imperyo. Yaadtong Marso City 321 AD, naghimo siya sa kadekreto usa ka balaod ug mao kini ang unang pag-ila sa pagbantay sa adlang Domingo. Ang nahitabo nga decree ni adtong March 7, 321, paghatag kana og pagpadayag nga ang tibuok Romanong imperyo gitagaan og mando ni Emperor Constantino nga ang tanang gitawag og mga tawo ana nga panahon, even kadtong gitawag og mga pagano, kinahanglan musunod sa pagtuong Kristiyano, ilabi na sa adlaw igsisimba sa mga Kristiyano nga adlaw Domingo, dili adlaw Sabado. Ang background sa 321 ay nga decree ni Emperor Constantino, iyang gipadayag, gusto niya hiusahon ang maong gitawag og tanang mga tawo kaniadto sa pagsimba sa Dios sa adlaw sa pagsimba sa gitawag mga Kristiyano. Nga naman kay sa panahon ni ana, si Emperor Licinius naghimo og revolt against Constantine. Unya iyahang gi-revive ang paganismo. Unya ang paganismo, wa sila mag-ilaan ng Domingo lang ang pagsimba, kundi tanang mga adlaw. Ilahang gitawag og simbahon. Unya, siyempre, si Emperor Licinius, wala man niya giila ang mga Kristiyano, mo gani iyaha pa ganing gitawag og dilutos, mao nang nasuko si Constantino. Nga naman kay wala siya misunod sa decree nga gipanaog bilang duha dito sa Edict of Milan. Unya, but-but po lang giingon nimo, Toy, nga mao ni pinakaunang tawag ining mando nga magsimba sila sa adlong Domingo, niya diha nagsugod ang pagsimba sa adlong Domingo. But na nga naman kay ang Edict of Milan basaha ragud na 313 AD. Naghatag nagmando si Constantino nga libre ang mga Kristiyano mosimba sa ilang Dios adlaw Domingo. Nga asa man na tawag ang nakahok nga declaration ni Constantino kay kabalo siya nga ang adlaw igsisimba sa mga Kristiyano sa iyang panahon nga iyang naabtan adlaw Domingo dili adlaw Sabado. Baka kung guling pastuya. Ano nga sandi ang ngalan sa unang adlaw? Kay kining adlaw gingan na nila in honor sa ilang Dios sa adlaw. Naun sa pagkahitabo ang religious compromise. Tugutan ni Constantino kung magpadayon pagsimba ang mga Kristiyano sa ilang Dios ilalom sa kondisyon nga sa Domingo na og dili na sa Sabado. Ug ang mga Kristiyano usab misugot na bahalag Sunday o Domingo basta gawas mo na sila sa pagsimba sa ilang buhi nga Dios. Binotbot na po na nimo Toy. Kung ingon ana imong pangunaw na sa mga Kristiyano kaniadto, abuti pasabot ilang gipakawalay bili ang ilahang gitawag og pag-antos sulod sa unang 300 katuig nga giluto sila sa gitawag og mga emperador. Wala gini problema lagi nyo kay kusog kay mo mohimo og tawag ining story. Yes, para sa mga pagano kanang Dies Solis, tungod manggod na ni tawag ining Aurelian, mga around 270. Kung 270 275 kung wala ko masayo. Nga ilahang gisimba ning gitawag og Dios nga adlaw. Pero again, wala sila specific day, nga official day of worship nila. Based sa gitawag og kasaysayan na tanang adlaw pwede silang gitawag og musimba. Kanang giingon ninyo nga ni compromise ang tawag ining mga Kristiyano kaniadto tungod kay mao ni kagustuhan ni Constantino. Wrong. Mo bitaw ang tawag sa edict sa Milan, religious toleration. Buot ipasabot ang gobyerno ni tolerate sa mga Kristiyano. Onya, based sa Edict of Milan, dili pwedeng mo intervene ang gobyerno sa ilang pamaagi sa ilang pagsimba. So asa man din na ang gitawag og religious compromise. Ikaduha, why decree? So tawag anang Constantino nga tugutan mo nga tawag ini magsimba sa inyong Dios kung Domingo inyong simba. Wrong. Never na nabutang sa decree ni Emperor Constantino, mao na ang inyong istorya. Istorya ninyo na. Pero again, sa mga pagano kanang Sunday, gikan sa Dies Soli, nagi-honor nila sa ilahang gitawag og mga Diyos-Diyos. Pero ang ato ang giistoryaham dinhi, ang issue to dinhi ang mga Kristiyanos. Kana nga panahon na ang mga Kristiyanos wa mag-ila
kang Sola Invictus nga mao na gipahinungdan nila anang adlaw sa adlawng Domingo, kung dili ang atong ila kanang Dies Dominica that refers to the Lord's Day nga karon mao nang gitawag og Sunday. Di lagi mamakak ba? Dinhi nagsugod ang pagsimba sa adlaw nga Domingo. Ang mga Pilipino ni sunod sa Domingo sa diha nga kini nasakop sa mga Kastila pagkanhi dinhi ni Magellan gikan sa Spain. Maniadtong panahon nasakop sa Roman Empire. Dinhi nimo makita kung kano sa nisulpot ang pagbantay sa Domingo. Ang pagsugod sa pagsimba sa mga Kristiyano ngadto sa Dios sa adlawng Domingo, nagsugod pa sa gitawag og mga apostol. St. Matthew chapter 28 verse 1, 9 and 16. Nya anong imong niya pugos nga diha nagsugod sa Pano Constantino? Ikaduha nga tawag ini nga punto, yes, niabot si Ferdinand Magallanes sa Pilipinas, iyang gidala ang pangalan sa gitawag og hari sa Espanya. And remember, ana nga panahon, ang Espanya mao'y tawag ini nga dominante sa tibuok kalibutan. Kaya in contest sila sa gitawag og Kingdom of Portugal. Manong ila pa mang i-implement ang tawag ining Romano nga balaod kung atong sakyan na inyong argumento. Manong ila pa mang implement ang Roman tawag ining law nga kana nga panahon Spanish government na ang naa, dili na Roman government. Niyabag ba? Di lagi pamakak lagi. Masakpan mo sa inyo ang tawag ining bot-bot. Nahumana ang gitawag og Romanong Imperyo sa dili tawag ining moubos og 470 AD. Before pa ang tawag ining naghari ning mga barbarians sa panahon nga mao nang gitawag og Dark Ages. Dark Ages ang bot pasabot ni ana nga walay klarong gobyerno ang Romanong Imperyo kaniadto gigikonkir sa mga barbariano ang Roman Empire. So, mao na ba nga giusa man yung pagkunik? Patay na ang balaod sa mga Romano 476 pagkahuman imong ibangon dito sa tawag ining panahon sa mga Espanyol. Dili oy. Binutbot na pinang imo. Oh, so kanang pagsimba ngadto sa Dios dili man ang balaod sa mga Romano. Kung dili practice na sa mga Kristiyano for the 1st century AD, nawala na lang ang Imperyong Romano, nagpabilin pa na nga practice until now. Mo na gibit-bit ni Ferdinand de Magallanes diri sa gitawag og Pilipinas. Nganuman kay ang pagtuo sa Spain gikan na sa pagtuo sa mga apostol, particularly si San Pablo ni abot og Espanya. Muna ba nga di lagi ta mamakak. Nganuman kay ang amahan sa bakak mao nang yawa mo nang mutuo mo mga pastoy sa Seventh-day Adventist, maimperno kinayong kalag. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.